Hoy ka, hoy ka, hoy ka, hoy. Tara, kuyog ta, pabukid. Gusto ba ka nga makakita atong nga view nga piso na lay kulang para langit, ha? Ali na choy, sakay na sa jeep para kasoy. Grabe ka sikat gyud ani nga lugar ha nga ilang gitawag og Little Tagaytay no. So atong susihon ug atong tan-awon kung unsa gyud siya kanindot diri. Kung muna na ka sa overtop or na ka sa overview, makita ko nimo nga murag ni sagyad na gyud ang kalangitan sa aning tumoy sa bukid. Bisag kung sa kalisod sa dalan ang ato gyud na nga agian, bisag kung sa kahungak sa motor ug ang ato ang mga ilong. Pero wala na mo damha nga pag-abot na mo ni lugaraha. Ni tambad ang perting daghanang sagbot mga amigo. Unsaon man nato ni pagsolusyon no? Ang tag-iya gaatang na diri para sa atong pagbayad sa entrance. Pero ang giingon jud sa tag-iya nga naay posibilidad nga kani nga lugar pasirad-an kay agi lagi sa mga basura nga gapasad sa ilaang lugar nga unta kaning lugar ato unta ning pag-aampingan kay usa ni ka treasure jud sa atuang lugar sa Toledo. Dili jud nato malikayan nga aduna jud mga tawo nga mo bisita dinhi para mag-unwind, mag-relax, magpabugnaw sa mabugnawong hangin. Gabon gikan sa kahanginan, mabati guni mo dire kung magtindog ka ibabaw ani nga buntura. Gift tribute kayo ni no. Treasure ni siya sa Barangay General Climaco ning lugar. Kay lagi mao niya ang usa sa rason kung ano ang tao makakita gyud sa 360 nga view overlook Toledo ang mga sikbit nga munisipalidad diri sa Cebu. O kung nakakadiri sa ibabaw, makita gud nimo ang full view sa Malubog Dam nga inilagid kayo nga makita lamang diri sa Barangay General Climaco, Toledo City. O usa pa pod makita gud po nato ang Toledo City nga naay mga landmark nga tower dihang dapita. Aduna po sila yung mga unicorn diri ibabaw sa bungtod. Kung ganahan ka makita, diri na mag-enjoy lang gud ka, mga stress free, kalimtan nimo ang mga workload, uninterrupted ang imong hunahuna kay ang wala la kay laing makita kun dili langit. So meaning diyan kung naaday ka sa langit, wala na jud kay laing hunahunaon diri sa yuta, kun dili puro na lamang kalipay ibabaw sa langit. Kidding aside, naadjud ko'y nakita diri nga usa ka mananap kung asa kung naa daw kuno ka diri sa Little Tagaytay dapat ingon na ani ang imong buhaton o di ba mudalagan ka mag-enjoy ka sa view og dili po nimo kalimtan nga naadjud kay Paris kung moari ka diri kay grabe good ka tugnaw diring dapita kita ka nang duha ka karabaw diha naglabing-labing kami diri sige na lamang tagkatawa ay sana all og sa dihang ang ako ang uyab sad ni sakay na pog unicorn kay lagi first time niya mo sakay aning mananap pero dili gud niya pa kumpiyansaan og buhi kay kaning kabayo ang mudalagan ni pikas baryo na ni siya motugpa. So diya nag-enjoy na gud siya diyang dapita og ingon ko sa driver padalaganan na lang na driver pasagdain na siya maligid abot dito og laing baryo pero love man nato so dili na lang yun nato na siya pwedeng buhaton. So apan roaming around yun sa Little Tagaytay, grabe gud ang among mga istorya kung dili grabe ka bugnaw kanindot. Ang negative side lang yun ang basura yun nato mga higala mga kalaag kung naata dire sa ingon nga lugar dapat responsable gud ta sa pag hipo sa itong mga basura kay sayang ang view, sayang ang lugar kung maabot ang panahon nga kanisirad-an wala na gyud mga tawo nga makakita palain. Kung unsa kabugnaw ang buntag dire sa Little Tagaytay, dublihon ang kabugnaw pag abot sa gabi. Ang view po dire makaingon jud ka nga wow, extra amazing. Mura kag nasa Pikas Isla nga nagtan-aw pod sa usa ka isla nga daghang mga suga nagkandara iya nga color. So syempre, sound check dayon. So mao na ang trip nato diri sa Little Tagaytay no. Enjoy lang gyud og dili gyud nato kalimtan nga aduna kitay mga oras nga kung asa ato kung gipangita ang atong kaugalingon og gi-share po nato ang ato ang mga stories diri sa mga kabatan-unan nga nahiuban pod sa ato ang trips karon. So mao din niya ang view di sa kung buntag na or init na. So alas 7 pa lamang sa buntag dire pero grabe na gyud pud kataas sa adlaw no kay na magapatong man ta dire sa pinakataas nga bungtod sa Toledo. No mo niya mo makita na ang kanlaon makita gyud mo tanan no nanglawig naman gud ning ubang dire tigwayan naman daw kuno nila ni og hayop so hinahinay na pumig uli kay
masagol ba pud agweta sa mga unicorn diri mga Carabao baka. So mao lagi ang amo ang experience, ang na-experience lang namo nga happy, unwind, relaxed kung nakasalita Tagaytay ko. So kamo nga wala pa mo nakasulay og patagaytay, sulay na ang dalan dire, magkatawa ka. Ang gasto dire wala ragyoy problema kay walay tindahan dire mapalitan. Mora ni ang imo ang pirming maagian ang dalan nga sobra pod kalisod kung naapay tubig suba na. Peace and love.